Pagbasa, gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Samtang nagpadayon ang saan sa Diyos, mga kasulod ka, alam mo ang hulay ibang kanina. Marunong na nato na dili mapakyas ang atong pagsunod sa mga pahulay. Kaysama kanina, nakadumugin ka sa mga lubot ka. Apang wala ang pulos ang misahin na nadumugin na tumukiwala ang sila na tuon ini. Busan kang ngamituon, isilod na sa pahulay uban sa Diyos. Sumala sa iyong iyon, napumong ako o nanumpa, nabili kayo sila, makasilod o mga nahulay uban na nato. Gisulti niya, bisan kung nakumanan niya ang tanan, sukat pa sa pagbuka sa kaibunan. Kaysa sa kabahin sa kasilatan, giisgutan ang katutungan mo. Ipahulay ang Diyos sa katutungan mo sa kaniyang buhay. Giisgutan sa niya sa iyang Panginoon, na dili kayo sila makasulod o makapahulay uban ninyo. Katuunan nakadungog sa mga iyong balita. Wala makasulod o makapahulay uban sa Diyos. Tungkol kay wala na sila matuod. Busa ay pinalian na nakasulod uban sa Diyos. Kung nagtagal sa siyang adlaw, ang inaglag halong adlaw. Nagsulti sila ini, tapos ang damang katuligan, pinaakil ni David, diha sa sulatan, mag-iisgutan niya. Kung nakadumog ka mo sa pinumog sa Diyos na mga nawa, ayaw pagkaba ang iyong kasikasin. Kahit ko si Josue nakahatap pa kanina pahulay, dili ang ang Diyos mag-isot pa ilang adlaw. Busang, doon na pa'y-adlaw sa mahulay alam sa katawan sa Diyos. Kaya di sa isa na makasulod o makapahulay o ba sa Diyos, upahulay sila sa iyang mga buhay. Ikaw ay pahulay ang Diyos. Busang kalimuang kita sa pagsulod, araw pagpahulay o ba sa Diyos. Araw walay isang nato o mapaklas, pagsulod tungkol sa pagkamasupilyo. Kaya pulong sa Diyos buhi, ugamanan, ugmasakit pa, kaysa bisan o sa espada na doon sulat. Mudulong ini, hangtod sa kahilangan sa kalat, ug sa Espiritu. Hangtod sa kapit, di nag-abot ang lutangan o gagkawipan. Nagusisa kini sa mga timuang o humuhunan sa kasing-kasing sa mga tao. Wala'y butang matago gikan sa Diyos. Ang tanan, dayaw o makita sa iyang mga mata, o kitang tanan, maghahatag kanyang husay sa atong binuhanan.
Ikalimang pagbasa, gikan sa karamang sermon, bahin sa Sabado Santo. Adunay kalibutan tabo, ang kalibutan kaw-adlaw, nga nalungkot sa kahilo. Ang tibuok yuta nagmahilo, kaya ngali natulog. Miguro o naghilong ang yuta, kaya nahitulog na ikatulog ang Diyos diha sa iyang pagkatao. O gibanaw niya ang tanan nga nahikatulog sukat sa sinugdan sa kalibutan. Namatay ang Diyos sa iyang pagkatao o ang impyerno miguro sa kahapon. Gipakita niya ang atong unang hingganan sa pagpakita sa karnero ng salaat. Dugay na niyang ipangandoy nga duamon ang nagpuyo sa kaningit o sa nandun sa kamatayon. Karon, iyan ang giadto si Adan o si Eva. Aron pagluwas kanila, gikan sa kaulitan sa kaguol, kay siya Diyos o anak ni Eva. Minuol ang Ginoo kanila na nagdala sa iyang krus. Ang hinagiban na nagdala niya kadawasan. Sa pagkakitaan niya dahil kanina ang unang kamo nga binutuhan ko sa akong larawan o kasamahan. Bangon, biyaan sa ining walong na lukong luwang nalaman, kay kamo ani-akan ako o ako anak kanina. Kaya kita usara o dili na gayon magkatibulaan. Alam kanimo, ako kay mong Diyos na himong anak. Ako na Ginoo na himong ulipon. Ako kang sa tuloy-anan ang nama sa ibabaw sa kalangitan na nao sa iyo pa o sa inyong sa iyo. Alam kanimo o alam sa katawan na himang mong tao na wala'y hinaba na naglakaw uban sa kamatayon. Alam kanimo na ibiyan sa malaman, ako gibutihan sa halaman o binamsa sa krus diha sa halaman. Tanawa sa tunaw ang maluha, kako nadawa, aron sa ulit kanimo sa pinabuhi, nga sa kausan, ako kitayo nga kanimo. Sudong bulong sa nga ako nadawa, gikan sa mga pagkampalos, aron lamang sa pag-uli sa imong kinakina na nadugmo. Sa akong buko, sudong akong malibagha, gikan sa mga tigo nga akong gagawata, aron pagbuwagtang sa kabukan sa sala, nga nakapang pautot kanina. Tanawa ang kamot na karoon ginamsang niya sa kahoy, alam kanimo nga sa makausan, may kapot sa bunga sa kahoy. Tao na iyang binuhat, diha sa kanadlok, misigil sa kanang katawan. Ang Ginoo maalakan niyong tanan, o si Kristo nito ba, maanalo sa kanina. Gigugta ni Kristo ang iyang kamot, o gipanaw siya na nag-imon. Bangon, ikaw na nahinarok, bangon, gigan sa matay, o si Kristo muhatag kanimo kanana. Ako ang iyong Diyos, alam kanimo, nahimo akong imong anak. Tungod sa lugma ko kanimo sa imong kaliwa. Karon sa akong kaugalingon gawon, makasuko ko sa tanan nga mga hilang ko, gawas kami. Sa tanan nga naa sa kaningit, gawa ang kahayan. Sa tanan nga hikatulog, bangon. Nagasuko ako kanimo, nga hikatulog, pagmatan. Wala ko ka umimuang, aron
natulog sa paraiso. O gikan sa imong kilid na himugso sa imong. Giupay sa akong kilid ang sakit sa imong kilid. Ang akong katulog magpukaw kanimo gikan sa imong pagkahitulog sa Pilipino. Ang bangkaw ang ilagpas ka nako, mahimong sakban sa espada, isa bago kanino. Bano, mubigan na kita, ang kaaway itultul kanimo, gawas sa ikantong paraiso. Dili ko'y kalibangin niya itong paraiso, apandagod ikaw sa trono sa langit. Gilitaan ko ikaw niya itong kahoy na di maingan lamang sa kinabuhi. Apatanawa, ako maugayon ang kinabuhi. Nakaroon, mahikusan ng langit. Nagsuko ako mga krubing sa pagbantay kanimo. Sama gibantayan ko mga pagito. Apat karon, gisuko sila sa pagsimba kanimo sama sa Diyos. Ang trono na hinimo sa mga krubing, mga mahinagpong magpaabot kanimo. Yanda na asal, gihikay na ang pagkati, gihimpit na ang kulianan, giupa na ang mga bahagi sa tanang kaayunan. Ang inhalian sa langit na inandang malang kanimo, imo na kayo, hangtod sa kahituran. Amen.
resolusyon ni Propeta Isias. Ang katawan ni Inoy, narita mo, mamaling kita sa Ginoo, kaligulis-gulis kita niya, arukiyang aluno. Isamaran arukiyang dindabian. Tapos sa mga kaaglaw, muhiwag kita niya, o bawal kita niya sa ikabilang aglaw, o magpuyo kita sa iyang katabangan. Kinahanglan makailagay kita sa Ginoo, ang iyang pagpanaw sa kasiguro sa kaaglaw, o maano siya kanato sama sa alindahaw, o sa ulan panahon sa iyong Diyos.
ingunan po siya. Ginoo kaluyi kami. Bilang pagmasayo sa aron magmantos, ug humani anak musulod sa imong himaya. Sa katapusan, dagdag ang imong simbahan sa pagpili sa Pasko dito sa langit. Mag-angko kita. Ginisang sa krus ug itusok sa bangkal sa usa ka sundalo, mga muyo kami, tambali ang mga sama. Gihimo mo ang krus na tinugdan sa kinabuhi, para tama sa iyang kabulanganan katong natawag usab pinaagi sa bulan. Gikan sa krus, ipasayo mo ang naginusol na kawalan, kami usab pasayuan sa among mga sala. Karon wala po kita sa mga natulong ito mga pulo, ito ka na to sa atong manipos. O Diyos na magagalaw o buhi sa ilunan, ang imubuktong anak ni Kanao o nalibuban sa mga kung dayon siya na banhaw at sa akong himala. Sa imong kaayo, banhawa ang mga tumugong kanimo, na ginubuko ang kaniya, pinaagi sa ilang pagdunia, ang paghiusa o ang kaniya at sa langit. Diin sila magpuyo o maghari o ang kanimo sa Espiritu Santo, Diyos Nosa, hangtod sa kalanturan. Sa ilipa katapusan panalangin atong pasalamatan na mga revista na ito, mga members sa Ministry of Lectors and Cantors, ang mga choir members na ito, ang mga apostles, ang mga altar servers, ang kaniyutanan, na niapit niya niya itong morning prayer translated into Cebuano. Kunya Painundo, kunya gabi, ano na rin tawag ng Easter Vigil. Alas 8 sa gabi ni magsugod, kunya maunawin ang pagtapos sa itong Santos Misa, nag-isugda na ito pag-ulipisan. Ginaon nga mga tambong ng kanan, o kawagan ng mga kaina o mga sininyan ng mga tambong, na maunawin ang pagkawan o pagsugat sa atong Ginoo Jesucristo. Dinihingay ka po ang bunyag, kay bunyagan sa dunya, sa
implement ang blessing sa kanayo o pinaot niya makakambo kita. Ang Ginoo